Nagkataas ang mga kaso sa dengue sa dakbayan sa Subo nga mo'y gitutukan karon sa Cebu City LGU. Si Alan Domingo sa report. Base sa data nga nadawat sa Mayo sa dakbayan, nakatala og 223 ka kaso sa dengue sa buwan sa Pebrero nga mas taas sa 206 ka kaso niadtong nakalabayng buwan sa Enero. Kung itandi kini sa mga buwan sa nakalabayng tuig, mas taas kini sa hanglit nakatala lang og 93 ka kaso sa Enero o 100 ka mga kaso sa Pebrero 2024. Bisan pa man og adunay pagsaka sa kaso sa dengue, apan dili pa panahon nga modeklarar kuno og health emergency ang syudad sa Sugbo, matod sa mayor. I don't see any cause for the office to call on a public health emergency regarding dengue, so we will not declare such. Gipatutukan karon sa kagamhanan syudad ang problema sa panglawas, ilabi na ang kaso sa dengue. Gipatuman sa syudad ang mga dengue prevention program sama sa environmental management, paglambigit sa katilingban, pag-edukar sa katawhan sa peligro sa balatian o kanunay pagpanglimpyo sa madapit nga pasanayan sa malamok nga nagdala og dengue. Labaw sa tanan ang sayo nga pagkonsulta o galing adunay pamation ang mga tao, ilabi na ang kabataan sa ilahang panglawas. It's still high compared to last year, so we have interventions already regarding dengue. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.